Hi everyone. Hi, everyone. Hi guys. Hi guys. So this afternoon atong 34, i-trim ang buhok. 32, 31. Trim na to. Ang buhok sa dalaga. Ay, sa ulitaw. Let's do this. Say let's do this. Let's do this. Ayo, cover dayon. Cover. Cover dayon. Cover dayon. Not your nose. The camera, cover. Yeah. So yes guys, no, this afternoon atong i-try og trim ang buhok ni Iori. So tantaw na to unsay ang buto angayan rapod ba siya sa kuang kuan putol. Actually straight cut lang man akong buhaton, pero wa pa ko ligo. Pero I think, basta gamay lang kay madupod ko mataas ko nakukuha basta niya wala siya angay. So, let's do this. Ito na i-trim ang buhok ni Mayori.
Ayan, mana. Uy. Mana? Shh. Uy. Uy. Kina. Tanda dito, Santi. Mag-picture ka, be. Ma. Eh.